Ang atong tubag sa salmo nindot kaayo nga sugdan sa atong pamalandong. Nagkanayon kini nga ang atong Dios moabot aron pagluwas o pagtiwas, aron pagluwas kanato. Nindot kay paminaw no, ganahan mo. So luwason ang imong utang. Luwason di na ka makautang. Okay, unsaon pa niyo kasagaran mangutang ta para pa ospital nya. Unsaon pa man pagka-ospital nga igo na man lang niyang ingon bangon, awa na. Akong papa unom ka tuig paralyzed, si Pedro akong maguwang hangtod karon 30 na ka tuig kapin paralyzed lang yapon. Pero og si Kristo di ay og naa ignora bangon. Bangon, pasanon pang iyang ihigdaan. So, why imposible? Matod pa diri sa unang pagbasa, inigabot sa Ginoo, pastilan, ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol maglukso-lukso na kuno. Ang kana kunong disyerto nga porting inita, mahimo ng linaw, mahimo ng tuburan sa tubig. Ang wagi manubo nga tanom basta managko na mga tanom. Sunan ka na kanindot ana tuo mo na anong hinay makainyong tubag mutuo dili niya. Kumusta maron sa inyong balay? Nakautang pa mo o wa na? Mo nakaywa man mo mutuo. Ang atong gituhuan dili sad padiroy kanang ang Ginoo mukutabang ramana niya kanang no kamagyud mangutang mangyud ta kay di gud paigo ang atong namang gipanahon dili paigo atong sweldo di oy basta nagsunod kas Ginoo di jud ka makautang. Si Mother Teresa of Calcutta, sila Saint Francis of Assisi og tanan nga mga nagatiman, St. Vincent de Paul, St. John Bosco, nagatiman man gitong mga masakiton. 40 pag yung daghana silang giatiman, apil pa ng mga orphans, apil pa ng mga tiguwa nga wa na nagatiman. Wa man kautang. Sige ramang panghatag. Nga naman, kay ang ilang gibatunan nga ang Ginoo mohari gid unta sa ilang kinabuhi. Maunay number 1. Muna nga ngatong pagampo sa mahanamo gauna gyud moabot kanamo ang imong gingharian. Kay maghari lang gyud ang Ginoo, siguro gyud wa nay problema wa na gyud. Kay kun di na gyud ka maayo, pation man sagad. Parihang Saint Teresa of the Child Jesus, di naman maayos iyang tuberculosis, patay. San Roque, di maayos iyang sakit, patay. Pero wa mamatay nga aguni, antos nga kanang murabag ga self-pity ba, namatay nga malinawon og malipayon, murabag disyerto naman gito silang kinabuhi no. Disyerto na gito kay karamang wala na itambal nga makaayo, wala na gani kayo nagatiman, lonely kay ka, dili na ka makaapil og kaning mga party. 5 gusto ka tuig Saint Teres nagsigig antos, di nakakaapil. Si San Roque gipreso pa gani hantod namatay, iro na lang gani mo naghatag niya pagkaon. So ano bang og ato nang tanawon murag disyerto ba kanang murag batag wa nay lami, wa nay makita, nakaagi na mog disyerto. Wa man say disyerto din sa Pilipinas. Gud ako nakaadto kog Amerika, labi na kanang area dias Nevada, 40 gina ka disyerto. Murag nagi-usay mo travel og tag 3 hours ang dagan sa sakyanan kung atong i-convert dire kay miles Manila dito, i-convert na to dire abot siguro tag 120 130 kilometers per hour ang dagan. Taggurha tagutlo ka oras magdagan, wa kay makitang balay. Ang karsada porting estrita iglingi ni mos kada kilid, mga bato ra gyud kana ra yung brown ba kana mga murag ano mga bunbun bitaw nga nag-ana. Yan ay mga bato nga kolor-kolor, puwa na itong nya. Ang tanong wa gyud tanong
luoy kay naon ba, pero perting naghana nga to mag-agi mga sakyanan. Niabot man tanin disyerto mo lagi kanang bang way puol sana kanang monotonous kayo ba, lakaw-lakaw ko dito kausa sa subdivision nga akong gipuy-an, mga 2 ka semana kong gapuyo dito, napuka adlaw pa to, gipulan kog lakaw may man din sa ato maglakaw ta na mga anang si mga langgam tong gagmay adag ko maganing uban, pero anang yung sana mingaw makapa lonely, pero kung naay Ginoo way mingaw way lonely. Manabita kami mga pari pangutan-on mi, Father, lonely kayo mo na mo lagi, we are alone but not lonely. Nindot paminaw no, you are alone but not lonely. Pananglitan, ang asawa giharian sa Ginoo, niya ang bana di na mauli, di kina siya mag-uol nga naman kuyog niyang Ginoo, muna igulis bana, relax ra gyud na siya mudawat sa bana, mura lang ang bana kuyog kanunay ba ana. Pero kana mga asawa nga biyaas bana niya malonely dayon, oy mangitag lain ang mga bana sad nga biyaas asawa kay ni abroad na ingon hindi madawi, lonely kayo niya ang tuwa sa abroad siya, bugnaw kay diri niya, lonely pag yun, ngita sa lain, wa may Ginoo, diba? Nakaron unsaon man aron ang Ginoo ni anato, ang mahal nga Birhen Maria gisudlan o Ginoo tungod kay limpyo siya ang iyang kasing-kasing. Hinoon especially made gining mahal nga Birhen kay pagpanamko niya, pagsugod niya turok sa tiyan siyang inahan nga si sa tuingan ning inahan ni Mama Mary, Ana, Santa Ana. Pagmabdos ni Santa Ana ni Mama Mary, wa gialihan sa Ginoo daan aron pinaagi sa grasya sa Ginoo, gialihan daan nga dili katapot niya ang original sin. Ngano man tungod kay gustos Ginoo anha siya mataw sa mahal nga Birhen Maria, sama siya sa Eva ba, si Eva, di ba si Eva mamuntoy unang babae gihimos Ginoo gikan sa gusok ni Adan, so immaculate putos Eva, wa putos siya sala pagkatao niya, pero natintal masyawa di dito gasugod ang sala nya, mutapot na nato ang original sin tanan. Ingong Ginoo asa man kusod o taguangkan kay gusto man siya magpakatao aron iyat ang luwason, asa man kumusod og taguangkan nga kana bang limpyo, wala pa may bunyag sa una di ang tanan yung tao pulos gyud nakasala matud pang San Pablo. Gahimo siya bag-ong babae, pamasin mudaog ang maong babae batok sa bitin nga nagtintal ni Eva. Muning si Maria gitawag og ikaduhang Eva or bag-ong babae. Ang image ani wa man dita kabutang diri kana bitang sa Legion of Mary kana diha sa Milagrosa kanang dako kay diha nga kanang shrine diha statua nang dako kayo dako kay nang os bitin giyatakan mo na image sa Immaculate Conception mo to yatakan. Si Maria kay wa man gyud kasa iya man yung gisunod ang Ginoo, mao tong nataong Ginoo diha niya. Nailingi ako na imong tupad ing nanakay Ginoo diha o naay bitin, ang tanda ko na ba inaon sa may naani mo Ginoo o bitin. Ambot lang na uban nagsimba hasta ganin gawali, pero ang suod kasing-kasing bitin dili Ginoo nya. Ilhan ani mo basta naa gani Ginoo, wa kay kaguol, wa kay kabalaka, wa gyud kay reklamos kinabuhi, kontento kaayo. Mura lagi wa na bay disyerto ba, wala nay kasakit. Mao na si Kristo niingon
ang anak sa tao nga natawag gikan ni Maria nga mao siya dunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala o sa pag-ayo sa mga masakiton. Unsa may una niyang gibuhat? Ang pagpasaylo gyud sa sala. Muna mangayo gitag pasaylos Ginoo. Niya mangumpisal. Nya human mo desisyon nga di na gid ta mo balik sa sala. Niya mabalik wa tuyo at tungod sa kahuyang abalik na sad kag pangayog pasaylo, pero i-desisyon gyud nga di na ka magpakasala ug paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Mao ra na siya. Mabitan na ka nang nagpuyo-puyo. Padir, unsaon manamo nga makakalawat mi. Nako, pagbuwag mo puyo, niya pangumpisal, niya ayaw na mo pag-sex. Kana, wala. Ipakita las publiko nga nagbuwag mo puyo. Hasta sa nang mangutanan ako, Padir, dili dahil mi pwede mangumpisal nga kaming nagtipon pulos babae, na puyo-puyo, na ubansad pulos laki. Nako, og nagbasol gyud ka, buwag og puyo anang imong katipon diha na pariharan nimong gender or sex. Buwag diha, nya pangumpisal, wana malawat na ka. Ana ba? So unahon gid ay ang pagwagtang sa sala. Mo na puy-an din ta Ginoo. Tanawan ng taong makasasala, di ba murag disyerto ang naong uga. Kusmod, way kalipay, ano bang murag way kinabuhi, maghinok tong ngano ka waman lain mo pikag naong murag wa man koy tagad-tagad ay lang ka okay naman ko kanang bati kay pero kanang naay mga mapasaylo na ang sala wa nay sala oy jolly kay nagnaong kusog mga kaya na magpalit og slot kaya na mga kwan baka na mga wa kay sala mo bitang nakukining atong ipamaligya nga slot mo determine po ni siya sa ato bang mga online parishioners inana daghan man ni kaayo 126,000 na ganang subscriber lang ang mga viewers daghan kay nas tanan pero hinay kayo ang palit mag-imagine ko ba malit lang tanlatag sa kaslat nganong hinay man kasabot na ko tungod kay kasagaran pulos dagkog sa apil na ning nagwali dagkog sa baka nang nakisa di ka ganahan mo share sa imong isig katao dawok kay kastanan para ng mga manuyupay dawok kay nagkwarta mangawat pamanggani tanawa na mga hangol kay kwarta kana mga materialistic mangawat pamanggani mo share na bahinoon ana pero nana nimong Ginoo sus magbutok-butok imong dughan bisag labandira mo palit gyud og slot bisag midra mo palit gyud slot buta masahista mo palit gyud slot limpyo man kasing-kasing ana na siya sige katapusang lingi sa imong tupad ing na mamiya na tagsala aron kapalit tag slot na mobiya na ta sa atong sala ha maron kapalit tag slot lingaw ra ba ko kay ala ni abot na ta og 14,000 ala slot pero gamay ra kay glapas 14,005 slots oh di ba kanindot ana halin-halinan kita gahapon mga 141 atong halin gahapon ka slots so basin pa di ay abot na ginig 15, 16 ika-January kasugod na kita tingali ani og abli sa atong sugod sa atong project labi na yung mahurot ning napamay 40,995 ka slots mahurot ni hangtod January magtaghoy-taghoy na lang taan ingon na nas Brad Loloy og sila Brad Boy atong pastoral og finance ingon na nga bahala nagmamatay ng pariya ato ni anabitatay ko anabitatay pundo karon kasi kita ginuin taon ay tawag patya Lord ay tawag patya sige palagaan pero mahurot na ni naman secured naman ang pagtukod mamingon na sila ako tanig jutay para ipahimog nitso ana niya gamay ra makuha ni
Niya butang kag lapidang kanang nindot-nindot. Okay ra kay na mga 50,000 habilin sa ato mga 39 million kapin. Tukod na building. No. Sige na, manindog na ta.